Kaya mo problema, bahay na sa akong asawa nga, murag way respeto na ako ba? Nga iyahan ba na? Kay murag iya lang kong bugal-bugalan. Pero araw ninyong yung masabtan nga ako sugilanon, ingnon ko na pagsugod ang tanan. Ay, kamingaw sa payan, kanhi atong gipuyan, sa duwata kagugma, ay, wala nang iyong kahayan, ngamidan ang kanato sa gabing tanan. Mag-unsa ako karong wala na ikaw, unsay puyan ning payagtan nga gibiyan mo malat sa ako at sa na ikaw pangita karon. Tukan ka? Puyan ka tao eh. Tukan ka na? Ay, uy, natukan ka? Ha? Bungot sa itoy. Hala, no? Uy, Draco, kanang imong kanta, o imo pa naghihinay-hinay labas mga labhuno dito, wa na unta tay labhan ro Sabado. Ay, naun sabi nga bro Hilda, ay, ginawa mo na kong utong-utong. Matagbutang doon na ito manghigayon sa pagpanlaba pa ng litan. May ito manghigayon na nga mga adlang Sabado. O dili ba? Ha? O di ba? Dili na ito gubo ng standard nga routine. Oh, routine, hilaw niya ay, standard ka pa. O di ka maglaba, lakaw, law gito ato mga baboy dito kaw. Bungot itoy. Hindi tayo ginawa siya paaging, hindi ko makakatakan daw. Mas ginawa mo na kong utong-utong na to. Ano sa mga problema ni mo bro Hilda? Kapoy mga kay hunahuna-hunaon good, nga ako din perting panglimpyo na ako, sa kwarto, sa sala, sa kusina. Kunya ikaw kakatakanta ka lang diha. Nya, unsa man maayo day na. Pastila ni mo bro Hilda. Ikaw unsa man ka Draco, ha? Dracula. Sukula. Ampari ako, ikaw ray Dracula nga pulos pustisong ipon. Nauway ba na siya? Imong ilong, sama na. Sobra na sa pustiso. Piki. Ay, gipainit gid ko ay, wa na Draco. Hinay-hinay nang miaso ang akong kumo Draco. Painiton pag inimuron ka kita jud kag kumo nga nag-aso-aso. Sige, kalma na. Sige, mga hugas ako plato na. Wa ka pa gid ka panghugas sa plato, ha? Sukad ganina, ha Draco? Limot ko. Pita gid mo oy, hibaw jud nga di ko gusto nga magdugay-dugay kag panghugas anang plato diha kay magkatag na sa lababo. Kinahanglan hugasan din na nimo human og kaon. Hipusa na si Sabi, bungkag na rosista ni mo ron. Makali. Hipusa na! Kaniyot. Animal ginis Draco, nisaka ng akong dugo, niabot ang 200 o 300. Perting isugal ng asawa na pa eh. Kay sa tumboy pa niya sa una. Niya, sukad nga, nakatilaw na sa kuha. Nag-convert man. Mao nang dili nakalikayan. Pero tidong pagsika. Unya to. Mali. Kanang imong bana ba? Kuyawan man taan niya, uy. Kuyawan ko taon, lambos ko nuna. Bagsika gyud mo Mari, uy. Pabuang-buang na siya nako, piti na siya. Anong mahadlok man kaniya, Mari? Uy, sabi kahadlokan ni mo na niya. Sengan talang daan ay wa na hadlok na ko. Dracula. Hadlok ko taon. Pero, nga nung Draco may ngan anak niya sa uy. Unsa man gyud tinuog niya ngan, Mari? Ang tinuod na nga anak niya no, Joselito tong Sagudsod. Uy. Unsa? Nya nganong gitawag man na si Draco? Ay, unsa mo lang tawhana nga duha may ngipon anak niya nasa tubangan, naglagyo. Mungisi murag kanang tango. Murag tawag na siya Draco kay Dracula man na siya. Murag naitango ba? Mabitong ako sa na siyang gipustisuhan kay lain mo kay tan-aw nga duhak buok. Mao ba, Mari? Mao nga ay kahadlok anak niya uy. Pero Mari, ikaw Mari, dili ka madlok sa naong ng imong pana, Mari? Hadlok ko taon ilambos ko nuna. Naw nga isog anak uy. Pero kanang Dracula, Mari, gwapo baya na. Pero siya... Batig naong. Unsaon ta man na, nga mao namang ginaiyang naong. Bisa kumuton pa na, maura gihapon na. Ay, mura kumot-kumot. Kadya, Mari, uy. Maglibog ita ni mo, Mari, uy. Wa kay gugma ng imong bana, Mari? Gugma? Oo. Wa kay gugma? Abot, Mari, uy. Tumpoy mo ko sa una, pero sa dihang gikamang ko ng kanahang dako. Pagkaigo na ako, mura mo kong nalukmay. Nakaingong ko nga, usbi pa, be. What sa ito, eh? Mura na kay nakuryentihan. Oo, Mari, uy. Mura kong naigo sa high voltage power. Pero, tinuod nga tumboy ka sa una, Mari. Oo, Mari. Mag-sure, Mari, uy. Ano, day, Mari? Wala, magkakita rin baka na ako usahay, Mari, nga mag-ilis. Labi na, doon ako isukod ni Sinina.
Nimo, di ba? Ay kapala ka Mari, uy, kani adto na to, na-convert ako. Sa suwayan pa nimo. Be, pagubos ako tubangan be, aron akong i-prove nimo nga wa ko'y pagbati para ngadto sa akong isig ka babay. Suwayan Mari be. Unsa? Komedya na to Mari ha. Yawan ta nimo, Mari, oy. Ay, wa na Mari, uy, na-convert na lagi ko. Kay kun wa pa, kato nag-ilis ka, nga nakita gyud nako tanang porma hasta nga porma sa imong lubot sa nakita sa nako. Awa na nanginit ako ato Mari. Oo, uy. Mura gyud nagkanang mura mas naglalaki ang among pagbati Mari. Oh, dawi. Ngano day Mari? Kung tinuod nga, wa ka manginit, Mari. Samot ang mga lalaki, Mari. Paita di ako, eh. Wa gyud ay paglaom nga maminyo kung usap, Mari. Kay ang tumboy, wa mangganik ganahi, samot ang laki. Pero mangutana ko nimo, Mari. Nganong wa man kaganahi, Mari? Ay, discourage ko Mari, uy. Pagkakita na ko sa imong lubot. Naguma sa dimog lubot Mari, uy. Anak, Mari, uy. Kay nagsabunan, bagyan na akong sabon nga papaya. Unya, anong wa man mo puti? Ambot lang, Mari, uy. Dako na kay ko gastos papaya soap ani, Mari. Wa man gyud gapon mo puti. Ayaw ng sabuna nga papaya gamita Mari. Oh, sa di ay. Kanag yung punuan sa papaya mo, inusnos sa imong lubot Mari. Puti, lagi na lagi. Pagkabungot sa ito ini mo, Mari, pagka-kedort. Pre. Purbita, pre. Pre na, nas natoy, pre. Bagong abot gikan sa Saudi, pre. Ang taon ta. Oh, mo pre. Dagi, pinatana to na to. Kay, murag, doon na tayo mga sinugatan na to niya da. Okay. Pero, wa ra ba'y mabili ni boy, pre? Kay may gilak ko, Mas Bruhilda. Ay, sira lang, pre. Uli, bitaw din ta. O, bitaw, no? Okay. Maniral ko kanit, pre. Uy, sirado maning pay. Animal, nilakaw naman sa Drako. Kibiyaan sa ang bahay sa kanahan ay karon lang tika. Asa ka itong kanahan? May gani kanya ko yawi. Mag-ilis ko pangitaon ko ni siya. Puni lang bahay, pre. Oh, pre. Nakapausap yun sa parin nato yung bay, na. No, to, pre. Sige. So, ta, pre. Pre! Okay. Uy. Nakaray! Parin nato yung pre. Pre, Pre! Ay! Dali, pre. Sundot ta, pre. Pre! Kumusta mo, kumusta? Ay, ano sa kong paring gwapo, eh. Ay, boy. Pre. Kumusta Saudi, pre? Bita, pre. Mau gihapon, pre. Nasa ko, pre, gihapon sa Arab Emirates. Saan? Pre, nakatilaw na kakarabo dito, pre. Lain dito, pre. Purbida, mapatyan ta dito mutan atong mga babae dito. Dito kayo. Abi ni mo, pre. Lain dito, pre. Kay hastang kamit, manglugos na. Mabo, pre. Mao ba, pre? Lugusan ko kami dito, pre. Oo, niya, pre. Da! Mura ramang yapong kabayo. Bungot sa pay. Ni ana sa tos tindahan ni ng salud. Nag-inom sa tong kanahan. Ngutan ako ng salud. Ayo! Oh, unsay ato? Nang, salud! Oy, Bruhilda. Nang! Ikaw man gud di ay ni. Nangita na sa kasi mong bana. Ang ngita mo lang nang. Wani ari diri akong bana nang. Wa milabay ra. Nagkuyog og si Sergio. Murag adto man kunuto sila sa ilang natoy. Kisa natoy nang. Ay katupag ilagbat kada nga mi abroad sa Saudi. Ay, si paring natoy. Oy. Nakadungog man kung misagi to si Rio kay gitawag sa iyang anak. Nyami to baga mo adto kuno sila kadiyot sa ilang natoy. Mao ba? Ay, milaag yun ning hanggaw, ha? Hoy, Brilda! Ayaw lag kulatahang imong bana, ha? Kay, mudayon ra ba nag-ari-ngari? Magtabi ra ba yun? Magpakuatambal siyang bunog. Unya, di, man kunaas taon. Ay, wa maminaw. Ay, pastilan ko ning magtiayo na. Muna resulta sa relasyon nga was lugar. Wasos tong panahon. O wagyo'y ayong relasyon na. Ha, hay. Kipalag ko chukad mo nakuha ka na. Kibiyaan na ni mong bahay nga way tao. May gani kay walong ka ba? Ha, gilungkab pa. Ikaw gipabayro na ko sa mga nangwa na kong gamit. Ay, ambot mo nakuha ka. Kani, duol na lagi ko ay.
Batling, batling, batling! Salamat kayo, huwag ka malimot na mapreda. Ay, sa... Drangkard. Brangkard, batling! Natural, mga kumpari ko, tani ba? So, kayo sa kanila ko, pre. Kasi siya ginakabungka ni Brilda. Ha! Madit, madit. Sa Brilda. Katugog-tumboy nga. Katumbruha nga. Ay, no, sa... Hindi na kayo? Brilda ba? Katuwag, tumboy nga karibal. Lagi, lagi! Karibal to sa una. Brilda, lagi! Oo. Kamoy, nagkadayon, pre? Oh, pre, oh, pre. Igay. Pro, yubmot, ang tao, yubmot! Ay, yumbot lagi, tomboy lagi. Pero Lagi. sa diyan, nakatilaw ko, pre. Na-convert, pre. Pagkakanda! Bitaw, pre. Buha nga, bitaw, pre. Huwag ko magdawa mga madaan ako, pre. Nga, makuha na ako. Ako mo tutong kisuwayan, pre, ba? Diya, nakainom ko. Mayo. Suwayan ako. Di ba? Mayo gani kayo waka gikili, ha? Sa pagkiha, pre nga, makibinyo, masa siya. Nya tomboy man to, ha? Mayo kay misugot nga nagminyo mong duha, pre! Aw, di siya masugot. Nabugha ba, pre? Lako! Hoy! Ka, hinampak ka nakuha ka! Lako! Patay, nalimot ko. Wa ba din ako. Mauro, pre, mauro! Mau lagi, mau. Forbida. Nalimot ra ba ko, pre. Wala ko masiri ang bahay. Wala ko masiri. Ay, wala Taon sa ko ko na, na. pre! Patay! Lako! Draco! Bali-bali ati ka ron! Awag ka na ko ron! Draco! Hoy! Dracula! Litsi ka, di ka mugawas, ha? Litsi ka, di ka mugawas, di ha? Ha? Oh, Mari, oh, kaya ni aga? ikaw mo na. Asas Draco! Pag-ausas Draco! Dali, abdi naman sa desod. Ay, may ikong sa mong silingan, sagit ka dahil. Ha? Habi, kita kunta si parinat nato eh. Ah, wako'y labot! Pida balagsik ng yapong tulumbuya, pre. Lagi, pre. Bagsik kayo. Sige lang. Ha? Rida. Sige lang ko. Abi ni mo, pre. Sige ko kaigos kumuha ng bayana, pre. Oh! Abi na kong babae na! Na-convert mo ka! Ang bagbate, ra, pre. May na-convert. Pero ang iyang kabagsik, pre. Na, alagyapon. Manunggap nga na. Pida kuluyawa, baya taon, Lagi. anong baya nagot. Pre, ako nang ipusuan, pre, kay. Oh. Sige magsakit-sakit, pre. Day. Maday kanyang hanggawa ka dako! Agay! Dakol, pre, dakol man. Kita na, day. Manakol mo ka di agad. Kung sa'y gusto ni mo, ha? Gusto ka kulata nga wa diri wa dito? Ah. Nganong gibiyaan nimo ang bay dito, ha? Hibaw kang wala ing tao dito. Gibilin ta gani ka pero nila agyug ka. Ay, Ha? akong sagot tong kisirhan, ikadaduhan mga ito na ako. Unya gilungkab to. Aya ka ron. Ito ko manlong ka ba? Haya Ingna lang ko ka. na pagsultay ta parusot ka ron. Unya gilungkab to. Unsa ta man ka, ha? Aw, kulataha ko. O kulatahon tagid ka ug di ka mo pauli. Pauli. Nag-inom pa man miday. Maikog ta nilang para seryo pa rin nato. Uy, Kung sa'y gusto nimo, apilong ko na sila kulata. saple, uy, kawa mga. Pakauwaw na mo. Kaya, nagkita na rin, uy. Pauli. Or mo yung sunod ako. Agay jud kag upa. Ha? Agay di ay. Ka? Bali, ay, kulta, sorry, drako, sorry. Mulaban ka? Agay. Unsa ba ka ikaw? Laban ka? Laban ba ka? Di ba. Ikaw laban po ka? Ay, di, oy. Ano na ka diya? Amo ni bahay noon. Unya kinyo ni unsa man mo palita? Oo, may tindahan. Oh, wait tindahan di ay, ha? Apil ka, ha? Ikaw nakuha ka. Baro ka di o dili. Kay tiwasan di ka. Paulis ato. Pero tinakuwawa sa gibuhat sa akong asawa, uy. Kaya hantod sila sa pariseryo. Nagkatilos ka bangin sa akong asawa. Nauwaw kayo ko. Maunang problema kayo ko ni akong asawa. Kung saon ni ako siya. Palihog tabagi ko ninyo. Ako na lang kanay siyang buwagan. Pero, in love, bansat ko kaayo ni niya, God. Magwanta na lang kakuhaan ni niya, no? Palihog tabagi ko ninyo. Kung saman ko ka mong pasultihon, Draco. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Dudong Draco, Ate Pres. Dudong Draco. Problema ni siya taon nga asawa, Ate Pres. Kaya kining asawa taon, malditahon kayo. Kina malditahan, Ate Pres. Hasta kung niya, mga ugkangar mo sa mga barkada niya. Pangulutahon pa. Grabe ka, maldita. Mo niya problema, unsaon man ako. Hasta nga ko atong amahan, kulata man. Oh, Gibuhat sa kong asawa, hasta si Paris Rio. Nakatilaw sa kabangis sa kong asawa. Nauwaw na kay, ayan dito kong pare, kulata nila amahan. Luoy kayo, Ate Pres. Unsaon ko nun eh. Bam, unsaon may buhato na to. Ang malditang asawa. Asa, Bam? Tumubasa na to, Bam? Bam? Asa ka, Bam? Tama si puta na gulat. Tiyato ko ng buwagan ng iyang asawa. Ah, yun, bawa lagi.
kung ari ka dili gyapon sa Sirach 25 kapitulo 25 bersikulo 23, ang usa ka daw tang asawa maghimo sa iyang bana nga magulanon og subo ug maghatag og kasakit sa iyang kasing-kasing. So dili gud mahimutang pirmi ang bana. So ang kaning katong usa sa dato kita magangulan katong karatisyan, no? Kanis dili sa karatisyan pro hangtod ang mga barkada sa iyang bana pangmunalan og apil. Kay naabdal man gupon niya nga murag nag-inom man siguro ito sa eskina ang iyang bana kaubos sa mga barkada. Oh, tinood na. Oo, kanang ang maayong bato naman na imong pudra ko nga kanang na ang sama sa tingog ni Priscilla kay pakita imong pagkabana. Nya pananglitan og naay mga higayon nga mag-inom-inom ka mo, magtapok-tapok ka mo, likayin na lang na kay aron walay gubot nga mahitabo. Oh, pananglitan og mao na dili gusto sa imong asawa nga makigbarkada ka kay malangan ba ka na mga trabaho na mga buluhaton nga wa matiwas aw likayan na lang nimo aron walay gubot. Unya ayo pud pasagdi nga tanan na lang mga kalihukan sa balay, tanan na lang mga gimbuhaton, siya tanon mo magbuot, maminaw po sa nimo kay bana man kaniya, di ba Ate Pres? Oh. Tinood na, ay kinahanglan kami minaw eh. Bida. Sa gingon Ate Priscilla gud kanang fair ba? Way taas, way ubos. Oo. Fair gud mo ba? Fermi. O kada mo ina nindot. Sa? Fermi. Sabi siya. Ha, mo na diha. Ba na oy day, ayo sa palabi ani mo balatasan ni gil-ara, batasan ni ara mo gisuga nimo. Adyo mo yung latahon, jammo. Adyo yung latahang mga galas, yung bana diha, na unsa, ang tawang gawin. Bulag mo. Bulag. Rubida, bulag mo, bulag. Kita ban? Bam? Dili mo na, ayun sa ninyo yung bulag. Ayun, bulag. Bulag. Labi na sa Genesis ug sa Mateo matigari ito nga dili gid bulagon sa tao ang giusa sa Dios. Ayo din, no? Yung nagdigid ba tabag ang mga kinaiya? Bulag na, bulag. Sige ka black ay ang bana. Di bisang asawa. Rubida. Banalitan og kanang kamo mga nakagame ka mo mga minyo mo gulet. Unsa tinuod yun nga. Unsa man gyud ba tiyo panalitan nga aning maldito ang asawa? Maldita ang asawa. Dili mo ganahan mo pa uli anang gabi ay gikas trabaho. Ade ay. Ay, gila mi maldita. Bisa kinsa uy. Oh. Unya bisan pag ang bana mo dili batig batasan, di sa ganahan ang asawa nga Murag way kalinaw ang panimay, no? mauna. Mo'y kalinaw. Iligtambong sa kananan, murag unsa ba ay murag Maglalis anas kananan. murag kag madumlan. Mag-away anas kananan. Ano ba? Nyaway grasya nga Si Lisa Ate Pres, sa una di gid maapas bisa sa. Wayaw-yaw ay tanan. Paano ko ganahan muli? Kani ato? Oh, Lisa asa gud mga way. Oh, di. Karon na lang Lisa, magani karon di Maglakaw ko mag-away sa si kulon Lisa. sa una. Nya, magsunod si Lisa di ko kakita. Bitar. Bita. Paitan mo no? Balita to Lisa kanitulan no? Hoy, abot lang murag Pero tanaw ko. karon wa na, kalma na si Lisa, wa na. Buta na Lisa. Oh, Ate Pres, bisan nanalo katong- itong kutsilyo. Di Nailing niya dirigulat ni anang asawa no na ibalo jud ka dili ko gusto nga magdugay kanang mga hugasanan dias lababo kinahanglan hugasan dayon nimo na atong kinan-an hipusa dili man ning kaling niya gisulti sa asawa dili ba sa niyang gibuhaton sa bana dili. sa ngalan ng mga hugas sa mga plato ang asawa Asawa man gyud mo muhugas. Ana uy ang bano uy mo muhugas anang mga Bitaw, plato. tinood, eh. Lain kayo na Na manilhig dili ang ayan. yun. Gawas ka kung asawa bag unang anak kay dili siya Oh, kapanguso okay la kung wa na di na makahimo ang asawa baron nimo or nagay anak ang babae nga kuan. Ug na kay anak babae mo himo. Pero wa gani gyapon ay ikaw. May order. Amo ni tiging kagubot gulyat at press gili eksakto to ninyo bulagan na nang O buwag na lang ko no buwag. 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 Ikaw unsa man? Asawa. Ako sa ay, Unsa man? ilisin mo asawa, ilisin ang bayot. Bayot. Oh. Parang bambina. Ayan ka lang, kwarta na yun. Okay mo, meron po ta. Salamat po na natin ito naman ako. Kuna ko ang puzzle. Tiyo. Subscribe to Dramaturgo.